Hello guys, Kasi party ang ini puto, bitaw, ano? Ah. Ingunong siya ron kay kanang may sakit sa baboy dito mo ah. Wala na kay baboy dito ron. Samot ang matanaw, maro man kanita ra biya. Samot na, nag-una ang matanaw. Kaya kinahanglan nga biya sa una. Ano nga ako adi ang buko mo sakit lagi. Ako ta mas bukog yung pas mo. Abot na din. Buko. Sakit kaya dito. Siya may tambal ana nga may gawas anang hilot. Wala ko ito, ako na yun. Hilot lang gyud. Giniton talaga yun ako na. Ako na Ang ibahala. bonita na nimo. Ang bahala ni Lord. Nakang tabangan na na. Muna yung number 1 nga problema na kaduol re. Pasmos kusog. Magkurog, walay kusog, ngalay, poy-poy, banhod, muna yung nakadaghan re. Wala nga doktor na. Mahurot na lang mo kwarta kinaon dito sa doktor niya. Wala yung gapi ko niya. Sige yan. Ay na Yung tambal. liver ako rin din ko eh. Naputasan na hinuong ko pa yun kung nagtamban. Nga daot ng tuway daot. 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 Kal pwede may makaihi ito sa luyo. Ang hero din ito kaabot. Ay labog dool. Ah. Dila kita kabot. Okay, ito nakato na. Naman tayo nakato muna. Straight lang. Ay dikit sa kuhan. Alak piyo og lakaw ka. Ala oy, uyan ani oy ang kamot oh sige. Di na siya sakitan no. Di na mapugngan ba? Welder na, welder, mason, panday, human, ligo. Ano, tanawa. Muna yung dakong example. Ang gamot. Bibinin niya mapugngan ba? Nga ka rin unti sa una ko nga. Palit rin na bungkong. Di na ako tinuot. Ikaw na sunod. Hindi ka ako. Ha? Sunod ka mo. Kaging gud mo tayo. Ah, Kaging gud. ay, dugay mo ba na? Wala kay sakit idong. Sakit-sakit pero lahi, tiknik yung masakit tayo. Kaya manhod ng god, kamuhod kaya ang konti. Isa semana balik pa. Ito yung panit. Manit kayo yung paa. Ano usa na tama siya eh. Ha? Patakaan naglihok na yung kamot. Magwati ba? Hindi ang pungan na sa ugat mo yung bigay. Hindi ka na nasisar. Wala ara ano. Wala ka magawas video. Pas mo na. Baka na matay. Lian na. Wala nang balik. Kaya sarang na. Arang naman na. Kaluhod din mo. Ikaw na pa ano? Luway kayo ng kanay. Di sa katulog. Wala po barang iba dautan no. Wala na. Right. Ah. Ah, pati yun kasakit na. Ah. Ang sira ng dugo na. Ah. Dahil nilalaki. Yung siyagit. Ang sira ng dugo na. Ah. Right. Ah. Ano yung white usok? Ah, Ah. Ay.
Ah. Gilot po ng Victor yung anak. Adili ko yang Victor na. Ano? Anak ra ba na? Isa pa anak. Kuan na. Ang cellphone mo. Ha? Dili pa rin ang paylota. Wajib no? Kadang-kadang ako mangilot. Kailangan ko mangilot. Ano dito? Oh, tagas. Ah. Okay. Mawa ko mga tagdulos eh. Okay. Ha? Testingan, mo pa testingan. Eh, kadaghan dito ka na pilot no. Karena enggak ada, kayak gue dapat hampir Facebook terapi sama anak berada. Lahi yun anak.